Nag-uulman apan proud lang gihapon ang pipila ka mga talisaynon sa nahimong kapalaran ni Miss Universe Philippines, Gazini Ganados. Si Ganados kutob lang sa top 20 sa gipahigayong Miss Universe sa Atlanta, Georgia sa Estados Unidos. Nakadaog usab si Gazini sa National Costume Competition. Si Chona Carion sa report. Todo ang suporta sa taga-Talisay sa pambato sa Pilipinas nga si Gazini Ganados. Si Ganados, taga-Barangay Lawaan 1 sa Talisay City. Gani, nagpa-live streaming ang Talisay City Government agig suporta kaniya. Aduna pa'y nag-gown susama sa gisulob ni Ganados sa pagkadaog niini isip binibining Pilipinas Universe. Pagtawag ni Gazini isip wildcard ni Hugyaw ang mga nananaw. Apan kutob lang sa top 20 ang pambato sa Pilipinas. Sa dihang wa na kini natawag sa top 10, hinay-hinay nang nanggawas ang mga tao. Apan bisan pa man nga wa madani Gazini ang corona. Proud gihapon ang dakban sa Talisay kaniya. Mato ni Mayor Samsam Gulyas nga dili lalim ang pag-apil sa maong indigay din adunay 89 ka mga kandidata. Nag-goal me, but nevertheless we'll always be proud for Gazini because she brought Talisay up to the world stage. I will also give my recommendations to the council na angay gud siya tagag dungog gyapon. Gishow niya iyang best and I'm so proud as a Talisay nun. Uban ni Renante Quiñones, Chona Carion, Balitang Bisdak.